Hallelujah. Hallelujah. May butang sa tanan, no? Hallelujah. Malipayon ba ang tanan ni Ani Karon? Amen. Kumusta sa kung inyong katapan? No, kumusta ay lang si Mana? Kumusta ay lang? No, murang last Sunday naman rin sa September, sa August, no? And pagulong na po ang September. And you know what? According to spiritual meaning sa September, it's signifies transition sa itong kinabuhi. Tapos banan ganito. And I want you nga, kung unsa ka sa August, sa pagtaing sa itong buhi na Diyos, atong usbo na itong kaugalingon na bago na usap sa mabot na September. Amen? Hallelujah! Kung ulawon ka sa August, tumutan na itong karoon na September, hindi ka taunawon sa pagtaing sa itong buhi na Diyos. Amen? Thank you.
Thank you.
Ikaw ang among kinabuhi, ikaw ang tanan kanamo, O Diyos. Ikaw ang among gininhawa. Wala na kami laing gikinahanglan pa kung dili ikaw. Kaya kung anaa ka, O Diyos, ang tanan mga butang Ginoo nga imong gipanag-iya, matod pa sa libro sa Lucas kapitulo 15, "All that I have is thine." Dalay ko ng imong halan, O Diyos, ni nag-ask ka buntagon. I just pray, Father God, nga ikaw magapamuhat sa matag-usa ka namo, O Diyos, even sa mga kaigsuna namo, Ginoo, nga wala nakahimo sa pakigduyog ka namo sa mga pagsimba kanimo karon in this place.
But I just pray, Father, kung unsa mga kaulangan, Ginoo, it might be balatian. Go and stretch forth your arms, Lord. Ngadto kanila, O Dios. And intervene silang kinabuhi, Ginoo, o magapamuhat ka ingon na ikaw ang Dios na mong gilagaran. So that, by the next chance, dili na sila mapugnan, O Dios, o mababagan, Ginoo, gumikan sa mga balatian. But fighting the good fight of faith, O Dios, maglakaw sila, Ginoo, nga bisa nakita ang walog o landong sa kamatayon, pero mawala ang kahadlok, O Dios, kay naamang ka nga nag-uban. I pray, Father God, sa mga kaigsunan, Ginoo, nga dunay mga balatian nga ikaw nang mag-aayo, sa dunay kaluyahon, ikaw magaligpon, sa gikapuyan, O Dios, ikaw, Ginoo, mag-restore sa puso, Ginoo, aron nga mga lagad kami diha kanimo nga gawas nun, malipayan, O Dios, dunay kusog o kadaogan, Ginoo, nga gikan diha kanimo. Salamat ning tanan, himayaon og pasidunggan, balikan ka, Ginoo. Today's prayer, Father God, akong itong gandiyak ka ni mo, Diyos. Even the word, Ginoo, nga mong pagkaambitan ka ron. Tuguti, O Diyos, sa kiniginoo mo. Musurop sa mong kasing-kasing, O Diyos. Mahimo na mong kinabuhi sa kanilang imong ulo. Dalay doon ka, pasalamat at pasidunggan ang imong ngalan sa walay katapusan sa gamuhan ng ngalan ni Christ Jesus ng sarili mo. Amen. And amen. Hallelujah. Dalay doon ang Diyos. Mayong buntag pag-usap. Welcome home, Brother Dexter o Cebu Edison. For 11 months, sila nga nag-workout sa Dawis. Nga, sa sugod, sa sabot, nagkasinabot nga, sige, at tumog Dawis, and then tabangan ramo sa pamasahi. Pero later on, ilang nasabdan nung igsoon nga, kung mubuhi ta sa atong kumpiyansa para sa Ginoo, kung masakripisyo ta para sa Dios, mas labaw pa sa atong inong pamasahi ang ihatag sa Ginoo. Kana ang gitawag nila ang kalipay nga di gyud ikatandi o dili gyud mabayaran og sapi. Kalipay nga mga lagad sa Dios. Salamat sila mga kinabuhi nga nagsakripisyo sila Sabado, sa hapon or sa gabi, mato sila Dawis. Salamat sa Ginoo nga I believe ang ilang mga kasinatian nagtudlo, and I'm praying nga mabuto niyang panahon nga kani sila dili na igong magtudlog instrumento, magtudlog ni sila sa pulong sa Ginoo. Mangwali na po ba? Okay. Wala man ay kalahiyan sa akong nasinatian o sa ilang nasinatian ang pag-travel every Sunday. Maumana, maulan mag sa mainit, basta para sa bulatan sa Ginoo. Dili ingon na obligasyon, pero ingon na pag-servisyo na sa pangbuhin na Diyos. Amen? Hallelujah. Salamat ninyong duha. Salamat sa Diyos na nagligon ka ninyo. Gato ang hiusahan ang pulong sa Diyos. Akong gihangi o matag-usa sa pag-abli sa ilang mga balaang kasulatan sa libro sa Zacharias or Zechariah. O makita mo sa imong tapad, Zechariah siya. Nga nagkatulog, katulogon. Zechariah. O Zechariah siya. Zechariah. Chapter 8. Atong basahon ang verse 9 and verse 10. Zacharias, kapitulo 8, kay talagsaon na kayo natin yung maagian. Zacharias, kapitulo 8, versikulo 9 o versikulo 10. Kaplaga na? Hallelujah. Akong basahon, nagayon ang pulong sa Ginoo. Thus saith the Lord of hosts, let your hands be strong. Isa pa ng kamot, kinsa ang kamot likod niya, be? Hallelujah. Naging ang pulong sa Ginoo. Let the weak say, I am strong. Amen? Gatong ikapuyan, ingna niyo mong pagalingon na, kusgan ko, likod ko. That's saying a word of healing sa imong kinabuhi. Let your hands be strong. Yes, that here in these days, these words by the mouth of the prophets, which were in the day that the foundation of the house of the Lord of hosts was laid, that the temple might be built. Verse 10. For before these days, there was no hire for men. Walay mga suluhulan ng mga katawhan, nor
any hire for beasts. Neither was there any peace to him that went out or came in because of affliction. For I set all men, everyone against his neighbor. For I set everyone against his neighbor. Dalaydo ng Diyos. Today, mga Igsoon, I would like to encourage you sa pulong sa Ginoo nining bahin sa kasulatan. Sa libro sa Zacarias, may kalambigitan sa gitawag o panalangin sa Ginoo. But this blessing, doon na siya gitawag o a conditional blessing to restore. Nagkabalo ba tanga doon ay panalangin gagikan sa Diyos? Amen? But ayaw po kalimti nga doon ay panalangin gagikan sa Diyos apan sa mga panalangin sa Ginoo, dili tanang panalangin nga gitagana sa Diyos iyang ihatag dayon kanimo. O naapoy laing bahin nga sa dili pa ihatag sa Ginoo ang panalangin para kanimo, nagtan-aw ang Diyos unsay kahimtang sa imong kinabuhi kun angayan na baka nga ni anang panahon na anang gutloa anang sitwasyon na panalanginan naka. This book of Zechariah, nagahisgot ni siya mga igsoon sa mga panahon sa dihang ang katawan sa Diyos, especially ang Israel, na majority sa kingdom of Judah, wala na sila nakahimo pagkahimong gitawag o faithful atubangan sa Diyos ilang pagpangalagan. Ingon nga usa ka, nagsunod sa Ginoo. Unya, sa ilang paghuna-huna na nagsunod o nag-alagad ra sila sa Diyos, dili kalahian pareha nato nga nagtawag ra ta sa Ginoo, nag-ampo ta sa Diyos, nag-awit tag mga pag-awit, unya sa kanang gibuhat natong pag-ampo, pag-awit o mga pag-awit, naghimo tag pagserbisyo para sa simbahan, para sa mga pagsimba, atong huna-huna nga pinaagi ni ana, nagmatinud-anon na kita. Apan dili kana may gitan-aw sa Ginoo sa imong pagkamatinud-anon, bisag kusog pa kang motrabaho sa buluhaton sa simbahan, pero kung ang imong kasing-kasing gani, dili kondisyon samtang ikaw nagatrabaho, that means to say, that time, that blessing is conditional. Matingala kang nabisag naghago na ka, parihan ni Pedro, bisag naghago na sa pagpanagat, tibuok gabi eh. Diba? Iyang ihatag tibuok niya kusog sa pagpanagat, apan sa iyang paghago. Kung sa'yo nitabo, why kuha? Yeah. Kung ipahibalo kaninyong tanan, kanatong tanan nga, dili tanang paningkamot na to, makasigurado ta. Amen? Dili tanang pagpangapudlay nato makasigurado ta na atong maangto ng atong gikinahanglan. It is because ang ato pagtrabaho lang pero ang pagpanalangin dili na imuha. Iya na sa Diyos. That is why very importante kayo. Importante kayo na sa imong pagtrabaho sa pagpangalagad sa Ginoo, condition your heart. I-condition ang imong kasing-kasing na samtang nagtrabaho ba ka, mura ba ka o kung ikaw ba na gihangyo kag pamasahe sa imong asawa, niya imong pagmasahe, linamu-lamu, rapa. Na inihangyo ni mo pagtrabaho, pero ang imong pagtrabaho dili bukal sa kalooban. Dili kinasing-kasing ang mahitabo, dili yun mahitabong magmalampos o magmalipayon ka. But I will tell you, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nga dunay mga pamaagi, a condition, kahimtang sa atong kinabuhi samtang kita nangalagad sa Ginoo, unsaon pag-restore sa Dios ang panalangin ka nato. Nagkahibalo ba ta na sa libro sa Malakias, sa dihang kitang mga katawan sa Dios, di panalangin na nata?
Amen? Sa sugod palang daan sa libro sa Genesis chapter 1 verse 28, tanang tao na gibuhat sa Ginoo iyang gipanalanginan. Unang panalangin na gihatag sa Ginoo ang gininhawa, di na namaihap. Right? Di na namaihap. Pero kanang panalangin na gihatag sa Ginoo, kinahanglan atong malangtaw nga ang panalangin atong nabatunan kabalutan ang atong kasing-kasing kondisyon. Kay doon ay mga panalangin nga gihatag sa atoa, pananglitan, kining rambutan, ihatag sa imuha. O niya sa kadaghan sa rambutan, nga nadawat ni mo panalangin na pero di ka kabalong mamahin, dili insakto ang kondisyon sa imong kasing-kasing. Bisag nanay nakita niya, nakita ni mo nga murag, lami na kay ipunit, pero di inyo ka manghatag. Dili kondisyon ni mong kasing-kasing, bisag pag naa ka, di inyo ka magbalipayo. Balik na din sa libro sa Zacarias. Conditional blessing to restore Jodah. Or I say, conditional blessing to restore Christians. Doon ay mga tao karoon na kung dili galing mapanalanginan, dili matubag ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi, maguol na yun. Madiskurahi na yun. Madismaya na yun. Unya abi kay wala na tagbo ang iyang gikinahanglan. Atubangan sa Ginoo muundang dayon. Murabag bi take og board exam ka usa ka take wala ka pasar, adi nako di ginako ni kaya. Di ba? But ipakita ang imong pagkamatin-aron even to the point like Jesus, ni even to the point of death, nagpabilin siyang matinud-anon sa iyang pagtando sa man na sige mo at tumos kalimutan aron magpakamatay. Pero ang sulti sa pulong sa Ginoo tanawa, nag-ingon ang Diyos sa mga panon, let your hands be strong. Liguna ra ang inyong mga kamot. What does it mean? Unsay mo pasabok alang sa Ginoo mga igsoon? Money. God urge, naghangyo ang Diyos nga sa tanan natong ginabuhat, tanan natong ginatrabaho, atong ipadayag sa Diyos nga ligon. Meaning, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, sa imong pagkakristohanon, naamang kay madawat nga panalangin, o naamang kay o dili man ka magkadawat o panalangin, sa kadagaya man o sa kalisod, ipakita nga ligon kang manalagad sa Ginoo. That's what it means. Because hands represents your labor. Ang imong kamot nagrepresentar na sa imong trabaho. O niya kining pagpangalagad sa Ginoo, naging ang pulong sa Diyos sa Roma Kapitulo 12, this is your reasonable service. Amen? Ang imong lawas. Therefore, maori hinungdan na kinahanglan kitang muadto sa simbahan aron musimba sa Ginoo kay kining imong pagdala sa imong lawas na sa simbahan mao nay imong pagserbisyo ngadto sa Dios. Unya unsay sulti sa pulong sa Ginoo? Liguna. Unsa man imong pagligon sa imong kamot? Ha? Unsa man imong pagligon sa tong kamot? Kung imong tanawon ang Google karon, to strengthen your arms or your hand, naa kay kinahanglang mga exercises. Di ba? Aron mamalikod ang imuhang kamot. And these exercises, nagsugod ni siya o ginagmay, hangtod mo dagko, hangtod nga mo bugat, hangtod nga mo bugat, hangtod nga maanag na ka. And it will be your lifestyle na. Sama ra sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa bago pa ka nangalagad sa Ginoo, sa una, mao ni atong nadunggan, mao po ni akong ginahistorya nga, dasi pa ka ita. Pero sa bago pa ka nangalagad sa Ginoo, kinahanglan pa tayong ginatulog nga, ay Domingo na, manimba na ta, di ba? Ginadasig pa ta, sa bago pa tayong nangalagad sa Ginoo. Pero sa nagkadugay na kinahanglan, kabalo na tayong muling on sa atong servisyo niya sa Ginoo nga di, natarog pa agda. Amen? Ipakita nimo ngadto sa Dios nga ligon ang imong pagtrabaho sa pag-alaga niya kaniya. And this kaligon diri mga igsoon, to strengthen or to make your hand strong,
kana nga word diha nagdala na siya og kana bitaw sana pusog sa kasing-kasing nga mulakaw gyud para sa pagpangalagad sa Ginoo. Na-bless ko sa anniversary nga among gantuan karon sa to Martes. Hoy bis nangangat miglong ha. Ngayon ko nga, Lord, salamat sa word of confirmations imong mga pulong. Kay sa mensahe dito sa anniversary, niingon siya na kinahanglan tang passionate ng mga lagad sa Ginoo. Kasabot ka kung sa'y passionate? Kung sa'y binisay passion? Ha? Wow, ay, mga bisaya na ibiro eh. Passionate. Meaning na ay kaikag. Kasabot ka kung sa'y kaikag? Ha? Kaya bang bisag din na kainon, mo trabaho dyan ka, bisag din na kasuguon, mulakaw dyan ka. Kadasig sa sulod ni mo nga di na ka magpaabot sa uban. Bisag ang uban, dili mo ambo, ikaw mag-ambo yun. Bisag ang uban, dili mo simba, ikaw mo simba yun. That's passion. Unya, niin ko salamat sa Ginoo sa maigo ragyod. Samtang nag-share sa Pastor George, niin ko nga, Sharon, higili madunggan natong tanan. Ngayon siya, one of the contents sa passion is kung passionate ka, kasabot ka kung sa'y passionate, no? Kasabot ko, Dana, kung sa'y passionate. Ano ba, nakay kadasi? Sa inyo ka nga, ay, ayaw ka na doon, kay layo ba na ilahan? Nga, naibog doon ka. Ang imong kaibog, naghatag mo passion. Di ba? Bisag layo, bisag ulan, imo doon ka doon, kay nakay passion. And your passion has love in it. Sa imong trabaho na ay gugma, imo diyang buhaton. Ingon ano po dapat ang pagsimba? In order to make your hand strong, butang passion ang pag-alagad sa Ginoo. O niya apil sa passion, kanang giingon niya gahapon, ako rang ikot na iyahan, gahapon ako rang giikot na iyahan isote nga. Apil sa passion, kanang maningkamot kang sa panahon sa pagsimba, di tamali. Na, ay, tinood yun nato ni. Amen? Tinood nato ni. O niya, kung atong ikumpara sa atong pagpanarbaho, di ikigalit agalahang mali. Kay maghistog na galit, makatasan din atong swildo. Right? Pero sa pagsimba, eh, okay raw, kita swildo ng pagsimba. But we know na sa pagpangalagan sa pagsimba sa Ginoo na ay panalangin. Right? Na ay panalangin. And the amount of blessing is more than kaysa imong gitrabahoan sa secular. Kaya di ka panalanginan sa Ginoo gininhawa, di mo ka makatrabaho. Di ka panalanginan sa kusog, di mo ka katrabaho. Right? Make your hands strong. Di ka mali. Maningkamot na nga sa pagsimba din sa Ginoo. At least before the time of service, naanata. Money encouragement. Iskailahan gani, ginatudluan ta si Gisat nga. Ayatid mo pala'y class. Ang mali, mo'y manglimpyo sa buntag, mo'y manglimpyo sa hapon. So, wala'y magpala'y. Ano ako na ganito sa simbahan, no? Wala'y sotis na pulong sa Ginoo, passionate. Let your hands be strong. Kinahanglan ang imong trabaho sa pagservisyo sa Ginoo, bisan pag natin madunggan yung discouragement. Ah, sige, simba good. Ayaw dyan padala sa mga discouragement. Inon ka nga. Nga, yung next layo, magkaitong kalikanan. Nga, dito po, sige, una, yung ato mo. Ibo nga dyan ipakita na strong ka ng servisyo. Wala ko patadungog-dungog. Pero it was already proven for 11 months na nilang trabaho sa Dawis. Pero kanatong tarang mga iksoon, let your hands be strong. Amen? Ang imong pagtrabaho sa pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan may pakita nimo nga ligon ka. Kinahanglan ka mo barog. Kinahanglan ta mo barog sa pagpangalagad sa Ginoo. Because mo ni paghangyo sa Dios, God urges to present us. Ang anak gani nga si Jesus, ang iya ganing buhaton is iya tang dadon sa atubangan sa Dios Amhan, sa trono sa Dios Amhan, iya tang i-present.
i-present. It doesn't matter kung ang ato ang pagtrabaho sa kalibutan, kada bang mo dala kag presentation nga bahala naka-practice o wala, basta kay i-present nimo, di ba? Bisag mo ang last practice pero hindi mo i-present. Now, balik tayo din sa libro sa Zechariah. In this present generation, gihangyo sa Dios ang mga katawhan sa Huda, moingon po kung ang katawhan karon in the present generation, gihangyo ta sa Dios nga sa atong pagpasundayag, sa atong mga pagsimba nato sa Ginoo kinahanglan strong or likon ta. Uban sa kalikon sa pagpasundayag sa atong pagsimba diha sa Ginoo, kinahanglan ta na ay gitawag ko ningon puro sa Dios. Yes, that here in these days, these words of the mouth of the prophets. Kana nga phrase mga igsoon, nagsulti na siya nga, aron mamalikon ka sa pagpangalagad sa Ginoo, unsay gisulti sa mga propeta, karon kasagaran, jutay na lang kayo mga propeta, seldom lang kayo ang gift sa church mga prophets, pero daghan ang mga magwawali. So, ako rin siya tanong rin, sila karong panahon na sa daghang mga magbawali ng inyong nadunggan, nagwali sa pulong sa Ginoo, ayaw ninyo supaka ang pulong sa Dios. So, apil sa pagpalikon sa atong pagservisyo sa pagpangalagad sa Ginoo, kanang itong obey. Obey. Tanang tao nito sa Dios. Amen? Tanang galing tawa, Diyod, ni sa likway sa pagtulunan sa Dios. Pero kabalo mo asa lang ni mater, diha sa pag-obey, diha sa pagtuman. Pag niingon ang pulong sa Ginoo nga, pray without ceasing, yes, tinuod niya ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ta mag-ampo sa walay paghunong. Pero ang pangutana, ato bang gi-obey ang pag-ampo sa walay paghunong? Di ba? Naray mga panahon na maghinomdom na tag-ampo kung maghinomdom ta, o mabuhat ka mga pag-ampo kung maghinomdom ta. Samtang nagpamalandong ko, ako na i-share ninyo, nangandoy dito ko ba nga, kanang akong prayer life, magkataas na magkataas. So, mitanaw po mga kung sa YouTube, kung saon na akong pagpataas sa akong prayer life diya sa Ginoo. Kanang akong inampuan ba nga magkataas na magkataas. I was led to the video clip encouragement by Paul Yonggitso, ang CEO and founder sa Assemblies of God sa Korea. Ningon siya na, aron magkataas ang imong prayer life na magkataas ang imong inampuan, i-challenge ang imong kaugalingon. Sa pag-challenge imong kaugalingon, disiplina imong kaugalingon. Magsugod ka usa ka minuto. Kumani mo usa ka minuto, pagkaugma, kinahanglan mag-ampo ko, duha na pag kaminuto. Pagkasunod ugma, kinahanglan, duha man kaminuto gahapon, kinahanglan ugma, tulo na pag kaminuto. And it ends up, na every time na mag-pray ko, akong i-disiplina akong kaugalingon, na akong ginatanaw ang oras kung pila kaminuto ang akong pag-ampo. Kay pagkaugma, ako na kong paningkamukan with the discipline sa akong kasing-kasing na ugma na kong ako na parang talabuan. By disciplining, pinagi sa pagdisiplina sa imong kaugalingon, sa pulong sa Ginoo, na anak ay labor, na anak ay service, naka-obey pa ka sa pulong sa Dios. Amen? Nakatuma na ka sa pulong sa Ginoo. Atong tanahon ang libro sa Isaiah, chapter 1, verse 19. Isaiah, chapter 1, verse 19. Nag-iyon ang pulong sa Ginoo. Kung kamo, o kung kamo willing, tanala mo diri, if you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. Osbo na po. Na yung Binisaya diha. Palit kong basa sa Binisaya para kumakuha yun. Verse 19.
Okay. Kung andam, napay laing pinulungan, prechar imuha, Isaiah chapter 1 verse 19, kung okay, kung mutuman ka mo, panalanginan ko, gayod ka mo. Ganun kung magkaplagan o makuha na ito, kaning pulong willing. Kung mutuman ka mo, because English says, if you be willing and obedient. Kaliyo ko, murag lahat ng version ng mga prachar. Isaiah 1:19. Kung kamo bubuot o magmasigtaw, kung kamo magbubuot o sinugtanon ang maayo sa yuta inyong pagkatanon. Okay. O kung kamo mubuot, that's willing. Amen? O magmasinugtanon, tuwara, na ay gitawag o kung kamo mubuot, kung kamo mutugot, kung kamo muhatag o katungod, o inyong ablihan yung kasing-kasing sa pagkamasinugtanon, nag-iurang po sa Diyos, makakaon kamo sa maayo sa yuta. Kinsa ka nagpanalangin? I challenge you, nagsultihan po sa Diyos, likuna ang inyong pagpangalaga diya sa Ginoo in order to strengthen your service before the Lord, please bring discipline sa inyong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Atong disiplinahan itong kinabuhi. Amen? Pag ingon sa Diyos na dili ni pwede, ayaw, itong i-disiplina. Dili kay akong patuyangan. Kasi pera, kayo musimba bitaho, kayo sa pagsimba, ako rin hinulsulan o niya. Dili rin mao. Mubuhat tag sala sa Lunes, abot sa Sabado, kay para pagka-Domingo, ay hinulsulan, nabito na ito ni. Tari pa ngayon pa sa Lunes, total, ang Ginoo, kasabot bitaw. Kasabot lang yan, Ginoo. Pero ikaw, kasabot kasi mong gibuha. Dili pwede nga, nakabalo kas kamatuoran, magbalik-balik pag yan trabaho sa pagpangasala. Amen? Nagyan po sa Diyos, if you be willing, o kung kamo mubuot, meaning, gikan sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo sa atong pagservisyo niya kaniya, willingness is giving God or allowing God to operate sa atong kaugalingon. Kay ang Diyos nag-ingon man na simbaha ko ninyo, therefore kinahanglan kita mo simba sa Diyos. Amen? Kay ang Diyos nag-ingon man na mag-ampo ka mo, araw nili ka mo kadaog sa mga pagsulay, kinahanglan kita mag-ampo. Ang pangutana, willing ba ta? Nagyan ang puno sa Diyos, itunluan ka sa itong pagkabata, read your Bible and pray. Once a month. Di ba? Every day, rabagod. Ang pangunta na, willing ba ta? Kaya nga ito, rabang naandan ron. Sa Facebook, makita pag mga reels about sa word at encouragement sa pulong sa Ginoo. Ah, ganun kita mo, share. Sigratang share. Pagkita na ito, i-encourage mo sa pulong sa Ginoo, share. Pero lagi na ito, masabdan mo sa Ginoo, pasabot ako ito pang share. Basta kayo makita tag versikulo niya nga Isaiah 1:19, yung wala takabasag kung sa inada sa Isaiah, hala share po ta. Diba? Kinahanglang atong tanawon at susihon kung saan pulong sa Diyos. Willing! Kung kamo mabuot o magmasinugtanon, daghang willing, pero dili ganahan mo, tuman. Dagat ang willing mo trabaho, pero subuo na gani, ara kung subo-subo, ay kabalo ko mo trabaho? Subo-subo ka niya, o gani ka gatrabaho? Di ba? Daghang willing, pero hindi ko obedient. Ang sote sa Ginoo, if you be willing and obedient, you shall eat. That's future tense. You shall eat the good of the land. Meaning mo abot ang pamalangin. The blessing is going to be restored. Ang panalangin, i-restore sa Ginoo. Sa itong kinabuhi, kung willing ta o obedient ta. Now,
ang pulong obedient. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 28. Panglagaw kamo og iwali ang maayong balita. Tudloy sila og himuha silang mga tinun-an. So daghan ng lakaw, daghan ng wali sa maayong balita, nagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pagtuman sa panang ikatudlo kaninyo. Ingon ang pulong sa Dios. And teaching them to observe, to obey. Daghan ang nagapanglakaw, yung dilitanang ng lakaw, mituman niya sa kaugutan sa Ginoo. Kay igo ra nga ni share sa pulong sa Ginoo, pero wala naka-disciple. Muna atong sitya. Naka-share ta sa pulong sa Ginoo, pero wala ta naka-disciple. Wala po ganit na nagpa-disciple, ganit siguro sa pulong sa Diyos. Basi nagpa-disciple, tapos pagpagaling ang prinsipyo. Saad sa Ginoo you shall eat the good of the land. Which means, this blessing is conditional. Nga kung willing ta and obedient, we shall eat the good of the land. That's two conditions of blessing. Willing and be obedient. Tanaw sa verse 20. Paano ko sa verse 20? Versikulo 20. Pero kung inyong isalikway o magmasinupakon, wala. Hindi rin naman taganahan subo-suboon din samtang nagtrabaho pa ta, no? Kaya napong uban. Ganong ako na po. Ako na sige. Hindi na po sa Diyos. But if you refuse and rebel, di ni mo dawaton og musupak ka. Nag-inang pulong sa Diyos, you shall be devoured with the sword. Na. Unsa din na sabihin sa iya? Pagalamyon ka, pinaagi sa espada. Ano, pagalamyon ka, pinaagi sa espada, naghisgot mo na ikamatayon. Ang tao nga musupak sa gitudlo, sa pulong sa Diyos, nga willing and obedient, ang dili mo dawat kay ni-refuse, ug ang musupak sa pulong sa Ginoo, dili makakaon sa maayong abot sa yuta. Salamat sa mga kinabuhi nga ni Uyon ug ni tuman sa pagbutong sa Dios. Kay unya, mga akong tagrambutan. Diba? Pagkatong wala ni Uyon ug ni Supak, katong niyang Ginoo nga, plan niya, kaya wala man tayo kitanong, awa tayo makaon. Paano tayo tagmatagaan ani? Balik diri. But if you refuse and rebel, you shall be devoured with a sword. Dili ta makabasol sa Ginoo, dili ta makamahay sa mga paghitabo nga makita ngano man ni nga Kristohanon naman ko, pero wala mga panalangin. It is because again, back to you guys. Balik ra pud nato. Ang estudyante dili na siya pwedeng magreklamo sa mga mama mo kung ilong gihadlong. Mana niya maestro, o tanawa ang record. Dili na mayroong maestra nga, ay bati mong kagnawa kung gihagbunti ka. Hindi na mahan ang maestra. Bati mong kagagi, manang gihagbunti ka. Iyanan niya sa maestra, o tanawa mong record. Back to you guys, naghihapon. Balik ang mga po. God allow enemies to devour us, gitugutan sa Dios ang atong kaaway nga mulupig nato sa panahon nga kita musupak ug mo dili sa pagtuman sa kaugutan sa Dios. So pili taning duharon. Asa ta, willing and obedient or refuse and rebel? Kay condition man ni, nara ninyo ang pagpili. Kung musupak ta, ingat mo sa Diyos, you will be devoured with a sword for the mouth of the Lord that spoken it. Tanang Diyos masulti rabagyo, iya rabagyo ng tinunod. Amen? Dili rabagyo na nato, umuyang tanang, sige, pabuyag ron, tibunanan ikaw. Nagpabuyag ka ron ng bata, di mo magbungalan. Sige ron, basa-basa ron piya, tibunalan ikaw. Nagbasa-basa pa bitaw, huwag tibunali. Dili man ang Diyos parihan nato, ngayong anak. Kay ngayon ang Diyos, nabunalan, bunalan ang itan niya. Manang ngayon, ganit sa Diyos na David,
The Lord have chastened me sore. Ikastigo ko kung ayaw sa Ginoo. Apan wala ko niya itugyan. Ngayon ko sa kamatayon. That's condition. Still the word, but if you refuse, kaya kung nag-list ko tanubalik na sa libro sa Isaiah o si Kanaya, balik sa Sinaraya at ni tapos ang mga isuod. Nag-inon ang pulong sa Diyos na samtang nagkadungog ka sa mga pulong digan sa mga bakpak sa mga magbawali gani atong at nawa imong nadunggan ka na the foundation of the house of the Lord of hosts was laid. Ang gusto rin ay sa Ginoo na kanang mga lagad at dihatan niya samtang nagsimba ka sa Diyos. Atong ligunan ng atong pagsimba dihatan niya kay pinaagi sa atong paglipon sa pagsimba dihatan niya. Mga isang isang pulang sa Diyo mo? Temple might be built. Now imagine na kung sa isang isang pulang sa Diyo sa dihat naglipon ka sa pagpangalagad sa Diyos sama kayo na nagtukod ka o templo. Osbon ako, kung naglipon ka sa pagpanalagad sa Ginoo, sama kayo na nagtukod ka o templo. Nasa unang templo, pero karong simbahan. O niya, gisulti sa Ginoo, this is addressed to individuals sa kada usan nato. Sa ako pa, ang kanyang pagpanalagad sa Ginoo, palipunay o simbahan. Wala po nag-isip of simbahan constructed by a building materials, pero ang ating isulti ang simbahan ng mao ikaw. Mao ang imong lawas. Kanang lawasa ng isulti na Apostol Pablo, mao ang templo sa Diyos. Aron makagarantiya ka nga walay mga problema, unay problema na aray na kasurbaran sa ginulit unang inyong pagpangalagad sa Diyos. Kay kung huyang ang atong pagpangalagad sa Ginoo, na ginagawa sa Diyos, hindi na ito matukod na libon ang templo sa Diyos. Sa lato na pati-istorya, ang kalibon sa templo sa Diyos na maon imong lawas nagbase di ay sa kalibon o kagase sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa pagpadayon, sa pagpabilin, ilalong sa gingharian sa Diyos na nagahatag sa Diyos o pagbulutan o pagkamasinugtanon. Willingness and obedient heart. Balikon na ako, daghan kayong taong willing na musimba sa Ginoo. Pero dilita ng willing ni obey sa pagsimba sa Diyos. May itong pamalandungan mga ekso. Kung ganahan tagpanalangin, panalangin dili ra mga butang, kung dili, the blessing is to be restored, please be willing and be obedient to continue serve the Lord. Kaya nasulti sa Diyos, mao giniihang pulong na nagpabilin. Nga ngayon siya, mo rin yung pagtukod that the temple might be built. O niya, ngayon ang rabang libro sa buhat at kundusyitin na kining Diyos dilip na magpuyo sa templo nga sama o templo nga binuhat o tao. Ang Diyos rabang nagpuyo sa templo nga binuhat o Diyos. Kinsa may binuhat sa Diyos din yun? Ang Diyos nagpuyo ninyo. Kaya kamo, sa inyong timbang-timbang, ganahan ba mong mupuyo kung puloyanan nga huyang or asaman? Ligon or huyang? Mas lang itong ligon, no? Nga puloyanan. Kaya di rin mas kalimutan daghan ang bagyo. Ang tanaw ganito sa Google update sa weather forecast sa pag-asa na napoy bagyo ng malabo. Ano sa nagunin? So pinahalin tagligon na puloyanan. Amen? Na, kabalo mo, ang Diyos, hindi po nagganahan buya na kuloyanan. Kaya nakuro ba kayo ang Diyos? Heaven! Kung sa ito, ang langit iyahang trono, meaning likuranan.
ang kalibutan, tumbanan sa iyang mga tiil. Now, dili likon ni Mohang palikuran sa gitong natumplo. Murag, nakachato si Sister Joy last, I don't know karo sa to, pero may ngayon niya, Sister Joy, kumusta na ito ang korda simbahan kay kagriba itong mga bangko, pero nag-retire. Kinsa may ganaan muling ko ng bangko na tinahingan lang. Maralagay ko po yung pera muling ko kay. Diba? Magkainom doon gani ko. Talawang kayo, siguro naman kita, ligto, ganyan yung bangko. Kaya gani mo palit ng bangko, mamili mo dito itong ligto. Nasama ko ng Ginoo. Mamili siya o ligto na iyang pasudlon sa ligto niya ng templo ng ito. Palay. So, nasigot ka mo, bawin na ninyo ng pulong sa Ginoo. Ayaw na ninyo undana ang panagkatigong sama sa ginabuhat sa ubat. Kaya anak, nagligunay ta sa usag-usa. Amen? Ligunanay ta sa usag-usa. Dasigo na to itong kagalino sa pagpangalaga niya sa Ginoo. Nito kayang kantaga niya, Jesus, maghari ka sa kinabuhi ko. Diba? Ang tanang mga binuhat, magasimba sa imong balaanganan. Yan pangutana, willing ba ka? Nituman ba jud ka? Nituman ba jud ka sa pagsimba sa buhay nga Dios? Gisumpayan ba gyud sa worship song? Ikaw ang akong Dios, wa mabag-o. Unsa iyang gisulti sa libro sa Sikaraya o sa Isaiah kapitulo 1? Gyapon ang tawo mosupak ug magdumili sa pagsunod sa kaugoton sa Dios. Di siya makaangkon sa kaayo sa yuta. Kung nabisan kong sa unang tugtanong, abunuhan pa, pagbunga, pagkadako, tingala laman niya. Kani, kung kabantay mo diyan, ay buong mong bias unahan dapit sa durianan, kung kailan ay na siya nang itanong, buhay pa tong amahan sa Nishala, o kiyang mama ron, hanggang iyang magulang, sige, hindi yung, pagkutlon, nagawin nato. Hindi, huwag ka mag-iapon na muna. Diba? Naguna-una na tayo makahambes na ta, bisag itaw na itong tanong. Ngayon sila ka, Davao na maginigikan ng pumilog. Maini nga pagka siblings, pero huwag yung hihatag o bunga. Nga na nagay, ngayon nagi yung anak. Ha? So ato ang ipakita sa Ginoo nga ang atong kalibod magpadayon yun. Amen? Nangalagad ka sa Ginoo. Let's bow ahead and let's pray. Dalaygon ka o Diyos, balaan ka Ginoo ni Tanha sa kapuntagon. Salamat Ginoo sa mga pagtulunan ni mong gihatag ka namo karon. Nga nakita namo o Diyos nga nakabalo ka Ginoo nga doon na kami mga pangandoy Ginoo, mga butang, mga panalangin among giila o Diyos. Nga nakabalo ni nga malipay ka nga mong panalangin ka namo. Pero kung ang among kasing-kasing dili gani kondisyon na mubuhat, walay willingness, o dili obedient, ningon ka Ginoo sa imong mga pulong sa libro sa Isaiah. Imong tugutan ang enemy to devour us by the sword. But if we be willing and obedient, we shall eat the good of the land. Maraming pangandoy, Ginoo. Tagaimik kasing-kasing na willing o tagaimik kasing-kasing na obedient. Kay lisod na mo matagamtaman ang kalipay ng kinabuhi, madagayaong kinabuhi kung dili ni willing o dili ni obedient. Or, nami willingness, pero wala ni obedient heart. Dili niya po magsilgi. Or bisan pa, nga ni obey me, pero walay willingness, walay kinabubuton, nagtrabaho ba ang pagbagulbol? It will not work gihapon. Ang imong pulo, willingness and obedient will eat the good of the land. Kung usa lang, di yun makaangkot sa good of the land. That means blessing. Dalay ko din mong ngalan o Diyos, nindakas ka butagon. I pray, Father, kaya namatago sa kanamo Ginoo, mahimo na mo karon nga pagtulunan ang imong mga pulong. Ingon nga mahimong prinsipyo sa mong kinabuhi. Tagay ni kasing-kasing na masinuntanon ka ni mo Ginoo, dili magmasinupakot sa imong mga pulong.
Little by little, tudluin kami, O Diyos. Ang among kagahapon, Ginoo, ang pagdumili sa pagsunod o pagsugod sa mukhang buon, mahimo na karo, O Diyos, na magmasilutanon kami. In Jesus' name. Ako gipadlong, O Diyos, ang tanang limbong sa kaaway, Ginoo, na naghumhong sa mga usa ka namo. Mag-ingon ka namo na makuntinto ka lang sa unsay naani mo. I just pray, Father God, na imong badlong, O Diyos, ang kaaway, Ginoo, na naghumhong namo mga baka. At pagtugluan kami ni mo, Ginoo, na magkabong namo ang pagsagot na yan ka, I have plan for you. Tugot niyo, Diyos, na makalpas na mo ni nga plano o ka nang kaplano anong mabuha. Even though na ka nang kaplano lison niya trabaho on, butlay kayong sundon. But help us, Father God, na masunod na may mong plano. Aron, sa dihan masunod na may mong plano, dili may tabong back job. But pagmalampuson, O Diyos, hangtod sa kahanturan. Kinintan ng Ginoo akong ihalandiyan kanimo ang mga pagday o pagsimba sa walay katapusan sa gabahan ng ala ni Kristo sa Nazareno. Amen.